Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Og click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta ug pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. Makit-an ra gihapon nato si Danny. Ay, gwapaha ra ba itong bayhana eh? Lami pa'y lawas. Agining, men. Madam, Ah, naanad ko nga mao kanay mong itawag nako. Madam. Sige. Madam. Kung makuha na to siya pagbalik ba, sa di pa siya malukat, ihatag ko na siya nako, ha? Ibugay ko ato bayana. Lami kayo. Gusto kong makatilaw ni Danny. Ha? Tilaw ra? Bisan sobra pa sa tilaw. Pahimosli siyag maayo. Ikaw na'y bahala niya kung makuha ta siya. Oh, kana. Di ko believe ning bada. Kay wa kay kaluoy. Ah, salbais kay yung dako. Unsa? Ah. Unsa man taan eh? Unay taan eh, ha? Ah, kuan. Dili ko salbahis ha. Kaya kung salbahis pa ko, ay dugay na akong giunay ng akong inahan nga masalbahis pa kay nako. Aw, may konsensya pa day kagamay. Kay wa man ka makahimo sa pag-unay. Naapod oy. Peste. Ah. Wa pa lang ni ay. Dugay ra ko mitalikod anang akong inahan. Kana siya may nakaingon nganong naingon ko ini. Siya ang nagtudlo nako nga magsinalbahis. Kay siya sab ang nagtudlo nako ining pagpamaligya sa lawas. Aw, lami tingali ka sa batanoon pa kano. Ay, sobra ka lami. Lami man gihapon gani ko ron. Tilaw ba ka? Ah, ay, buang, buang. Ah, di lang tingali, oy. Si Sa- Dani lang ako, si Dani nila ako. Kay masinot itila og batanon. Kanang gaon kay ba? Kanang busog pa kayo kumot-kumuton. Ay, bote mo ipasabot nga nang gungis nako. Ah, ha? Wa ka makabantay. Ah, pisti ka da. Ah, eh. Hapakon tayo noong kainin botelya ron, maimo. Ayo, ayo, ayo. Cheers lang ta. Cheers na lang ta sa umabot atong pagkuha ni Dani. O sa pag-angko nun niya sing lawas. Bida. Tubo ni nilaway na kuda. Murag di na tingali na kumauli dayon oy kung lukaton man. Unsa? Ayon man ka nga famous lang ako maayo. Murag di man paigo ang usa ka semana sa pagpahimo siyang lamig ing lawas. Ay, lami ba oroy oy. Mas lami ka ako sa una sa batanon pa kuno. Aw, basin. Dili basin, sure ko. Aw, lami tingali pero sa akong tan-aw, ah, mas lami jud tan-aw kanang naong ni Danny oy kung gamiton kay gwapa kayo. Inosente kay tan-awon. Murag dili eksperyensyado. Jesus! Lamang ra na nako og gamay sa batanon pa ko, labaw la gamay. Mao ba? Eh, tagay na lang ta eh. Ah. Di na ta maghisgot ato babayhana, makasapot. Aw, abi na kog maghisgot tag kanang unsay angay itong buhaton aron makit-an nato siya. Panid-an ta lang ang amahan ug anak sa ilang mga lakaw. Kay nakasiguro ko nga nasayod sila kun hain karon si Daniela. Agay, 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 oy. Kasakit pa kayo sa kong agtang. Ang agtang naman, tibok ulo gyud ay, oy. Minatay gyud katong babayhana, salbahis nga dako. Hoy! Hoy! Makabaos naman jud ko nimo, makabalon sa gyud ako. I said hoy! Wa ka ba makabati sa akong pagtawag? Aw, ala na nampit eh ka? Nakadungog ko pero wala namang ako mulingi kay hoy may imong gisampit nako. Siya lay tuyo nimo, ma'am. Si Oliver. Where's Oliver? Na mo gidangat nito. Dili ba? nagauban ka ganina dito sa taas? Nya man ninyo pangaon, nagauban mo balik sa taas. Nya hay naman day! Ako'y nangutana nimo. And so, ayaw kog sumbalik kag pangutana. Aw! Wala ko ako kakita ay! Wala ko kita! Natubag naman akong ibang pangutana? Ma'am? Shit. Where is he? Nga, nangutana mo gyapon ka? Dili ba ingon ako nga wala ko kita? Wa ko mangutana, asshole. Jalan to insulti asshole. God. Malitag yung walay sama. Ay, ang walay sama naman. Sama sila ato ang mibukol sa nako sa akong ulo ni atong helmet. Minatay mga minatay. Ay, nahinumdum na sa dinuong ko sa kabukol sa akong helmet. Ay! Ay! Ay, ikaw ba? Gibunyagan man ko nimog laing pangalan, oy! Hoy, pagyod ka bate. Ay, unsa na naman sa ma'am, ay? Unsay number ni Oliver? Hala ha? Dili ba nga angay nga nasa kay number niya ma'am kay pangasawunon ka man ka niya? Shit. I don't have. Na, labaw na kung wala. Bullshit. Shit ka. Wala. Ano ako naman nuhin na shit nito? Why? Ako naman nuhin kasukan. Kalain pagbatasan. Ay! Pagan magitag sibilyan. Gabi na. Yeah. I have to go. Basin, mupahuway ka na. No. Stay. Ha? Dinhi lang una ka. Wa pa ko magduka. Tibok adlaw sa ko natuog ganina. Really? You want me to stay? Yes, James. Wine. Gusto kong mainom. Mag-wine ta? Aron bastad nga magduka ko, pampaduka lang. Wanna join me? Sure. Sige, paabot ako diha. Magkuha kog baso og vino. At ito si Brenda mag-inom. Sige. God, pasaylo ako. Pero panahon at tingali nga maangkon ko si Danny. Kinahanglang hubgon ko siya. Nagsiga ang mga suga-sigawas. Ingon man sa sud sa bahay. Naa ka siya diha. Usa ka adlaw ug duha ka gabi ko nga wa makakita niya. Oh, God. Gimingaw lagi ko niya. Gusto ko na siya makita o magkakos. Oh, may tao kami gawas sa may veranda. Bugnaw din eh. Nakasiguro ka nga, anita din niya mag-inom? Mas gusto kong moinom samtang maglantaw sa gawas. Well, yeah. Mahimong mag-ihap ta sa mga bituon unta. Unluckily, wa ko nakita karon bisag usa. It's because dagom. Kuno galing mo uwan. Maglumba na tagpanagan paingon sa sud. Mahimong sab nga maligo na lang sa uwan. Okay ko anang idea. Wait. Here. Iwan ng baso. Ah, thanks. Kadaghan good. Mas maayo nang mas dali ta maigo. Cheers. Cheers. How about chips? Ah, yeah, thank you. Pero nasayod kang dili di healthy ha. Ay, nako ni mo, Doc. Karon ra ni. Cheat day. I mean, night. Okay, fine. Basta ikaw ang akong kauban. Okay. I don't mind cheating. How I wish. Ingon lang ni ini kagaan tanang gabi ug adlaw nga malabay. Just like before. Nya buhi pa si Daddy. Ah. I miss him. I miss Daddy so much. Kun wa pa lang ta siya mamatay, alahi untang dagan sa akong kinabuhi karon. Dili unta ako ingon ni ini kamanggulanon. Dili unta ako mag-inusara. Uy. Hey, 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 hey. Come, come. Come. James! Hey, you know that I am always here along nimo, di ba? I will never leave you, Danny. Not ever. Thank you, James. Salamat sa imong friendship. Dili ka gustong maginusara, dili ba? Mm. Then, let's make this friendship upgraded. Nasayod ka gyud nga mahal ta ka, Danny. Labaw pa sa usa ka higala. James. You don't have to love me back. Now. Makat-on ka ra unya sa kadugayan. I will teach you how. Dili ka na maglisod sa paghigugma nako tungod kay suod na kitang mananghigala kaniadto pa. Danny, magpakasal ta. And then, fall in love with me later. It would be easier by then. James. Give me a chance. Give this chance to me, Danny. James. Suwayi ko. Suwayi ang kita. Imposible na nga mahimong kamo ni Kuya Oliver. So give me the chance. Give this chance to me, Danny. Ug dili ka gyud magbahay. Mahalon ta ka. Labaw pa sa tanan. James. Please. Sige. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!